The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinagkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers ug welcome na usab sa atong pagtuon sa balaang pulong sa Dios. Niya pa kita magadupot sa atong gisugdan na sa pagtuon, the doctrine of sin, ug gikinahanglan nga masayran gyud ni sa mga magtutuo aron sa ingon niya na malampuson ang ilang pagsaksi ngadto sa mga dili magtutuo, witnessing and evangelization mo kini ang main thrust ning atong ministry. So sa atong pagpadayon niini, or before we start our Bible study ning adlaw, I hope nga ikaw hingala na sa tanan nimong mga sala, imo nang gisugit ngadto sa tubangan sa Dios kamahan, aron ikaw mapunan sa Espiritu Santo ug maandam ka sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. Ug alang kanimo dili magtutuo, ang imong buhaton maong paggamit sa imong kabubuton, pagtuo kang Ginoong Kristo ingon nga manluluwas. Okay? So padayon ta karon. The doctrine of sin. Sa atong pagpadayon niining atong pagtulunan bahin sa sala. Unas tanan ato nang nakita niining higayuna at this point kung unsa ang naitabo didto sa cross may tungod sa sala. Although atong nasayran ngang pagadto ni Ginoong Kristo didto sa cross sa hinungdan sa atong mga kasalanan, kinahanglan atong masabtan o tataw kung unsa ang proseso nga naitabo dito sa cross. Aron ato usab nga maklaro ang matagbahin sa naitabo dito sa cross, samtang si Ginoong Kristo nagadupa o nagabitay o iyang gibuhat ang angay nga buhaton bahin sa atong mga kasalanan. Now, I would like first to clarify nga usahay magabungat ko din sa atong pagtuon ng bahina basta maghisgot bahin kang Ginoong Kristo sa kaluwasan nga iyang gitanyag. Makabungat kita din sa pagsulti nga atong dawaton sa Ginoong Kristo nga ang tinuod niya na dili nimo dawaton sa Ginoong Kristo kundi lang imong dawaton mao ang iyang gitanyag nganhi kanato kay iya man kining nabuhat dito sa cross. Apan matag karon og unya every now and then kung maligas ta sa pagsultig, ingon niya na ang atong bote pasabot nga pagdawat dili na to dawat sa Ginoong Kristo kundi lang pagdawat sa iyang gitanyag nga nabuhat niya dito sa cross. Kay bahin kang Ginoong Kristo, ang angay natong buhaton mao ang pagtuo kaniya. Faith alone in Christ alone. Apan ang pagtuo kaniya tungod kay imo namang nasabtan ang iyang gitanyag sa cross. Ug ang pagtuo kaniya mao ang pagdawat sa iyang nabuhat dito sa cross. Ug mao nga usahay malibog tanini hangtod kadugayan na anad na ta kay tungod na sa dugay na katuigan. Tingali mga 1970s pa
ang ibungat sa pastor, dawatan ninyo sa Ginoong Kristo, which was wrong. You do not accept the Lord Jesus Christ or you invite the Lord Jesus Christ. You believe in the Lord Jesus Christ by faith. Mao na ang punto nga gilati diya sa Biblia nga mao ang maayong balita sa kaluwasan, the gospel. Kung maghisgot ganita pagdawat o dawaton, ang atong dawaton mao ang gibuhat ni Ginoong Kristo nga maong buhat sa kaluwasan. The saving work of our Lord Jesus Christ on the cross. Mao na itong dawaton. Dawaton ang gibuhat ni Ginoong Kristo sa kaluwasan at the cross. Okay? Ug tungod niya ng imong pagdawat, mituo ka kang Ginoong Kristo. Okay? Kaya ato manggong makita dinhi nga ang gibuhat ni Ginoong Kristo didto sa cross mao ang pagdawat sa hukom, pagdawat sa silot nga angay unta ipahamtang nganhi kanato, nganhi isingil kanato ang silot sa atong mga kasalanan, ang silot sa sala, og mao nga imbis ngari ang silot kanato ipahamtang, si Ginoong Kristo mao mibayad, mao mitubos, siya mao mitagbaw sa hustisya sa Dios nga kinahanglan nga suhol sa sala. Busa, we can see here nga what our Lord Jesus Christ did on the cross, mao ang pagsatisfy, pagtagbaw sa hustisya sa Dios. Aron nga ang direksyon, ang punting sa silot gikan sa justice of God, dili na moari nato kundi adto na kang Ginoong Kristo. Sabot? Then God the Father judged every sin in human history after our Lord accepted the imputation of all sins to His humanity. Ang atong Ginoong Kristo accepted the judgment of all our sins by God the Father because of His personal love for God the Father. So, let me reiterate din kung balikon, atong nakita ang tanan nga gibuhat ni Ginoong Kristo didto sa cross. First of all, iyang kitang gihulipan. He substituted us. Iyang tang gihulipan, gipulihan, kay kita manuntay angay nga mubayad sa silot o suhol sa sala. Apan ang dakong problema kay wa man tay ikabayad. Wa man tay sarang ikabayad. Wala. None. Nada. Asa man ito ibayad? Sabi? Asa man ka ibayad nga wa ka man. Wa man ka dyan mo matulpas bulanon. Wa dyan mo. Natay utang. Utangan ta. Apan wata dyan mo ikabayad. Sabtagi na. Ato manggong nakita di sa Roma 3:26 nga nagkanayon og the wages of sin is what? Death. Apan kay patay ko ka, kita, unsa may atong ikabayad. Mao na. Nga si Ginoong Kristo, kay si Ginoong Kristo ra may buhi. I hope imong nasabtan kung no siya buti pasabot bahins buhi o patay. Ang spiritual nga kamatayon o ang spiritual nga pagkabuhi. O gumikan kay si Ginoong Kristo man ang mihulip kanato, we call that substitutionary unlimited atonement. Our Lord Jesus Christ agreed miuyon to go to the cross, to be judged for the sins of the world in His humanity. Sa iyang pagkatao. Mauna nga, paminaw. Ang ato na lang buhaton mao ang unsa, ang pagdawat ni adtong iyang gibuhat didto sa cross. Ug kundi ka mo dawat ni adtong iyang gibuhat,
noon sa ang manimo pagtuo niya. Di man mahimong mutuo ka ni Ginoong Jesucristo nga wa ka kasabot kung unsa iyang gibuhat. Mura gud po nagmuingon og kanang tuon na lang gud. Di ba kanang muingon og kanang imo man kong suguon og tuon na lang gud diha. Naapoy ubang muingon og na ako'y hangyo nimo ha. Sugot na lang kung laan. O pagani ka kay bahog unsa. Lisod na buhata oy. Kanang moingon og oy hingdawat nako. Hingdawat ko sa gibuhat ni Kristo. Unsa man di gibuhat ni Ginoong Kristo? Nibaw ka ba? Di mahimong mudawat kagwa nimo mahibawig unsay iyang gibuhat. Labaw nas pagtuo. Mutuo man ko. Mutuo ko pinagis pagtuo. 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 By faith alone in Christ alone. Now, ang pagmutanda. Nga nang hintuo ka man ni Kristo. Kay Ginoo mangud siya. Kay tungod niya man siya sa cross. Nagkasabot kabag unsa gyoy na hitabo lagi dito sa cross. Mao ka na angay nimong tuuhan. Mao na angay nimong dawaton. Nagkasabot ka? Okay, akong subliyon. Dili kita mo dawat ni Ginoong Jesucristo. Mo dawat tas gibuhat niya dito sa cross. Ang iyang buhat sa kaluwasan mo'y angay tang dawaton. Nga, klaro na ba na? Ato gining isilsil ug maayo. Kaya na parabay uban ka nato nga muhingog mudawatan ni Ginoong Jesucristo. Dilis Ginoong Jesucristo mo atong dawaton. Ang atong dawaton mao lagi ang gibuhat niya dito sa cross. Buhat alang sa atong kaluwasan. Mao kalay angay tang dawaton. Kaysa atong kaysa atong pagdawat sa gibuhat ni Kristo sa krus, nagatuo kita kaniya nga atong Ginoo ug manluluwas. Sabot? So, substitutionary unlimited atonement. Ang buot niya pasabot niini, gihulipan, gipulihan kita ni Ginoong Jesucristo, kay wa man tay ikabayan. Mga patay man ta. Si Ginoong Jesucristo ra may buhi spiritually. Umika niya na ang gibuhat niya dito sa krus mao ang pagpuli kanato. Then diya po siya gihimo sa diyang gipulihan kita niya. O niya dito kaniya ibubo ang silot sa atong mga sala. Ug may resulta kadto gitawag sa in English og propitiation. Natagbaw niya to ang hustisya sa Diyos nga Amahan. Imbis kay ang hustisya sa Diyos nga Amahan, ani mo pahamtang ka nato sa silot sa maong sala, didto na inoon ipahamtang kang Ginoong Jesucristo ang iyang bugtong anak. The only begotten Son. Ug sa diha nga didto ihuwad kang Ginoong Jesucristo ang hustisya, ang silot sa sala, ang resulta niya na kay natagbaw maghustisya, mibukas na sa kahigayunan nga kitang mga tao mahimo nang mahibalik, mapasiguli na ta ngadto sa Dios. Kay nanumdum ka, ato po ning gisgutan under the doctrine of witnessing, nga diya may ali o babag tali sa Dios o sa tao. Kung kining maong ali ang nagbutang, tingali mo ta kinsa mo po'y gabutang god adtong aliha. Ang gabutang adtong ali mao ang Dios, dili ang tao. Sabta ka na. Ang tao wa may mahimo. Ang tao tungod kay hingsupil man siya batok sa Dios, mibutang ang Dios og ali. Aron mo uwang sa tao gikan sa Dios. Kaya ang Dios hingpit. Apan ang tao di man. May hinungdan nga mibutang ang Dios sa maong ali o babag.
Now, sa wa pabaya makasala ang tao hingpit pod. Therefore, any fellowship sa tao ngadto sa Dios hingpit. Apan gumikan kay ang tao nakasalaman, gikinahanglan yung mubutang ang Dios og ali aron dili makompromiso ang iya sa Dios nga pagkahingpit sa atong makasala. Do you know what I'm saying? Ug ang gibuhat ni Ginoong Jesucristo mao ang pagtangtang sa maong ali. Kay nga naman, mo ito itong gisgutan, di padugay. Ato ni padayon ugma. Magampo ta. Amahan na mo langit doon. Salamat. Ning lain na usab ngay gayon sa among pagpakigambit na kanimog sa imong mga pulong. Salamat niya mong Bible study pinagi sa YouTube channel sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.